Mao to akong gingon ganiha, ang title nini sa diha nga ang Dios daw wala, no? Kana bang magdahom ka o sa tawhanon pa magdahom ka nga naa pero wala di ay, no? Ingon ana ang kahimtang nato, ang kahimtang dinhi ni mong sugilanon nga naay Dios pero sa ilahang pagtan-aw pagpamati daw sa wala. So dunay usa ka hitabo nga katingad-an kaayo nga kaso sa kasaysayan sa korte sa US, no? Gisang-at kini kaniadtong September 14, 2007 ug si Chambers senator ni siya, no? Ernie Chambers, usa sa una nga African American nga senador nga sa Nebraska nga nagtinguha sa pagpahunong sa kadautan ug inhustisya sa kalibutan. Grabe kayo iyang pangandoy, grabe ang iyang target, iyang aim, no? Pagpahunong sa kadautan ug inhustisya sa kalibutan, ug siya nagsang-at og kaso batok sa Dios. Mao nagingon ni talagsaon, no? Nagsang-at siya og kaso batok sa Dios. Ang kiha niya nangayo og permanenteng mando batok sa pagpangilabot sa Dios niining kalibutan. Ang buti pasabot ang iyang katuyuan nga di mangilabot ang Dios sa kalihukan dinhi sa kalibutan. Si Senator Chambers mingon bahin sa Dios, nagtugot sa pipila ka makadaot nga kalihukan nga maglungtad nga nahimong hinungdan sa grabe nga kadaot sa dili maihap ng mga tao sa kalibutan. Nga nagtugot kuno ang Dios kang kini mahitabo nga daghan ang mga kadaot ug dili maihap sa tao sa kalibutan. Ang kiha nag-akusar sa Dios nga mao hinungdan sa makahadlok nga baha o grabe nga linog, makalilisa nga bagyo, buhawi, sakit, gutom, uhaw, genocidal war, mga depekto sa pagkatao ug ang susama nini mga panghitabo. So daghan kayo iyang gi-mention dinhi nga iyang sang-at apil sa kaso. Ang kamara nagpadayon sa pagkiha nga nag-ingon, gitugutan sa Dios ang malaglagon nga katalagman nga moresulta sa kaylap na kayo nga kamatayon, kalaglagan og terorismo sa minilyon nga mga lumulupyo sa yuta, lakip na ang mga inosenteng mga bata, mga masuso, mga tigulang ug mga masakiton nga walay kaluoy. Sa kadugayan ang kiha gibasura. So nga naman ang kiha sa kadugayan gibasura uban ang pagpihig o pagdapig sa pikas sa side sa Dios. Gingon dinhi, ang malaglagon, ang korte sa Nebraska mihukom nga dili nila mapahibalo sa husto ang Dios tungod kay wala sila'y address sa Dios. Wala ipadayon. Mao tay ilahang kakuan nga gibasura ang kaso tungod kay si Chambers nagpasaka man og kaso ngadto sa Dios nga atubangon niya ang kaso nga iyahang ang gigisang-at niya mahitungod ini mga kalamidad, gipasangil ngadto sa Dios. Mao to niingon ang Senado, ang kamara nga dili na gibasura nila tungod kay dili nila makontak ang Dios kay wala sila address sa Dios, no? Samtang gitan-aw nato og si Senador Chambers wala muuyon sa hukom, so nisupak pag siya wala siya muuyon sa hukom. Nya siya nag-ingon nga tungod kay ang Dios omniscient siya kanang bisag asa. Nahibalo siya. Og nahibaw-an ang tanan. Nahibaw-an niya ang tanan. Nahibaw-an niya nga siya gikiha og magpakita aron panalipdan ang iyahang kaugalingon. So mao ni gingon ni Chambers nga ang Ginoo omniscient nahibaw siya sa tanan og nahibaw siya nga gikiha siya. Busa mo mutungha siya og panalipdan niya ang iyang kaugalingon batok sa maong akusasyon. So samtang atong gitan-aw si Senator Chambers sa iyang akusasyon, tingali gusto natong ilhon nga ang iyang pagkamatinud-anon tungod sa iyang kausa, no? Nga ang iyang gusto nga mawa ang kangilad sa kalibutan, ang mga kamatay, mga katalagman. Pero si Senador Chambers wala maginusara sa pagtinguha sa pagbutang sa Dios sa pagsulay tungod kay mga centuries na niagi nga gisulayan sa mga tao ang Dios. Gipasabot din mga igsuon nga si Chambers wala siya maginusara tungod kay pila na katuig
century ang nanlabay nga kita ang mga tao gisulayan ang Dios. Gibutang sa pagsulay ang Dios. Sa matag higayon nga ang tao magatubang sa kapakyasan sa kinabuhi kung andili ang mga maayong butang mahitabo sa maayo nga tao o mas grabe pa kaha kung ang maayo nga mga butang mahitabo sa dautan nga mga tao, ang Dios sulayan dayon. Ngano man nga kuan man na siya, di man na siya maayo, kriminal, dautan na siya, pero ngano man nga nakadawat man siya kayuhan, ibutang na yun ang Dios sa pagsulay. Ang uban kaninyo nagbutang sa Dios sa pagsulay. Giakusahan ninyo ang Dios sa pag-ingon. Daghan ang moingon, ngano man Lord, nga nagtrabaho ko og maayo, unya honest ko sa akong trabaho. Unya kanang tao din na sunahan, kay balog ko Lord, tapula na siya. Tungod lang kay naa siya parinti nga kaila niya sa tag-iya, gi-promote siya. Kasina. Gisulayan ang Dios. Ang uban maingon nga akong gipadako akong mga bata, subay sa imuhang pulong ug naningkamot mi nga makabaton og maayo nga trabaho. Nagkaguliyang gihapon ang among mga anak unya naay mga ginikanan nga wala gani magpakabana sa ilang mga anak, maayo mahinuon ang ilang kahimtang. Gisulayan nila ang Ginoo. Unsa may naa na Lord? Ngano man ang tao nga puro dili maayo ang gibuhat, buhi pa man sa edad nga 102. Apan ang maayo nga Kristohanon nga man namatay sa edad nga 42 tungod sa kanser. Unsa may naa na Lord? Ilang gitan-aw ang matag panghitabo nga dili maayo, ilang gisangat ug ilang gihatag ato sa Dios, gipangutana nila. Naunsa man nga gisuwayan man nako pagbuhat ang gisulti sa imong pulong, ilabi na gyud sa financial nga bahin. Gisuwayan man nako pagbuhat ang saktong mga butang pero lisod man gihapon. Naglisod mi sa pagpanggastos, naay uban diha nga wala gani sila muhatag, muadto sa church, muhatag sa ilahang mga panalangin, wala mahinuon sila problema sa kwarta. Unsa man ni Lord? Gibutang na sad. Nagsakit ang akong dughan, Lord. Dili gayon mawagtang. Ngano man nga ako nagigbugno man sa depresyon, ug ngano man ang minahal sa akong kinabuhi, anaa mo usab niini. Aduna man unta kay mahimo pero wala kay gibuhat. Unsa man ni Lord? Inyo na sang gisuwayan ng Dios. Ngano pangutana nga milanat na sa mga katuigan ug siglo o mga pila ka henerasyon nagpabilin hangtod karon nga kun adunay mga mahitabo nga dili maayo mangutana dayon ta sa Dios. Kun adunay mga maayong panghitabo dito sa dautan nga tawo mangutana dayon ta sa Dios. Kun dunay tay mga pag-ampo nga wala tubaga mangutana dayon ta sa Dios. Naa pa ka Dios? Naa pa ka Lord? Mao nang ang title nini. Diha nga ang Dios daw wala, no? Sa atong pagtuon ini atong makita nga kining pangutana dili sayon tubagon bisan pa ang mga lig-on nga mga Kristohanon, mga Christian, mga strong Christian mangutana usahay sa pamaagi sa Ginoo. Pangutan-on nila ang Dios sa ilang ang pamaagi. Kung kita mangutana sa Dios sa ato pa nagpasabot nga mas makamao pa ta sa Dios. Apan kung magkapangutana ka og sama niini nga pangutana, wala ikaw maginusara. Nakigbisog usab si Habakuk ang atong giistoryahan karon kini si Habakuk. Nakigbisog usab si Habakuk sa samang pangutana ug bisan siya usa ka propeta, nakapangutana siya sa Dios sa mga butang nga wala sukuhi sa iyahang gidahom. Tingali daghan kanato nga makarelate nini sa atong ug atong tan-awon kini ang Habakuk nga atong gisgutan karon kapitulo 1 nga to sa 11. Ug ato kaning bahinon sa tulo ka bahin. Ang una, konteksto sa kasaysayan sa Habakuk. Ang konteksto niya, ang sulod. Ang ikatulo, reklamo ni Habakuk. O ang ikaduha, reklamo ni Habakuk. O ang ikatulo, makapahingangha nga komentaryo sa Dios. So atong tanaw ng una, ang konteksto ni ini sa kasaysayan sa Habakuk, mao ni adunay 7 ka prophetic books o mga pagtagna, no? Mga libro sa Old Testament. Gibahin kini sa 5 ka libro sa major prophet.
So sa mga basahon sa Old Testament, anaa ang major prophet, anaa sa ang minor. Ang major prophet anaa 5, adunay 5 ka mga basahon, ug ang minor prophet anaa ang 12. Ang basahon sa Habakuk bisan kini na sakop kini sa minor prophet, aduna kini 56 ra ka bersikulo. No naa lang 56 ra ka bersikulo anaa pagyud sa tulo ka kapitulo or 56 verses within sa chapter, tulo ka chapter sa maong libro. Mao ni ang sakop sa minor prophet. Pandili nato maingon nga minor o minus o gamay lang ang mensahe ini. Ang Habakuk dili sama susama sa uban nga prophetic book, major o minor, tungod kay dinhi kun atong tan-aw ning maong basahon, natala ang panagsulti sa usa ka tawo ngadto sa Dios. Kung atong tan-aw ng Isaias, anaa ang mensahe sa Dios nga atong makita. Apan ang Habakuk, ang natala dinhi, mao nga mismo ang tao nagkulo kabildo sa Dios. Ang tao nakikiistorya sa Dios. Mao ni ang basahon sa Habakuk. Kung atong tan-awon, gamay nga background sa Habakuk, ang Habakuk sa tuig 605 before Christ or BC, kapin o kulang, ubos kini sa pagmando sa usa ka maayo nga hari nga si Haring Hosea or Josiah. Sa diyang namatay si Haring Hosea sa tuig 609 BC or before Christ, ang nasod sa Juda na unlod ug balik. Ang gipasabot ini nga nibalik sila sa ilang mga binuhatan sa korupsyon, immoralidad, idolatry, nga mao'y nakapaunlod sa maong nasod sulod sa daghang mga katuigan nga nanlabay, nga diin sa diyang pagmando ni Haring Hosea na hapsay ang maong nasod apan sa iyang pagkamatay, nibalik gihapon sila sa ilahang mga dili maayo nga buhat. Ining higayuna ang mga tao dinhi nining higayuna sa Huda, determinado ang mga tao silang kaugalingon nga mag-atubang sila sa kalaglagan. Dili sila mahadlok. Imbis nga mag-amping, muadto sa pangpang ug muambak, gusto man mulabang mulayat sa kamatayon. Ingon sad nga daw aduna sila'y mga death wish. Kita ang atong wish na to, wish, no? Atong wish nga maayo atong trabaho, maayo atong panginabuhi. Pero kini sila ang ilang gipangandoy ay lang ang ilang death wish, nagpangandoy sila kamatayon. Mao ni kagrabe na dili na maayo ang maong lugar sukad pagkamatay ni Haring Hosea. So mahitungod kang Habakuk, wala kayo ni siya mailhi, kay minor prophet man siya. Ang atong nasayran nga siya kadungan nila ni Nahum, prophet gyapon, na libro si Finaya o si Jeremiah. Sa diyang nakita niya ni Habakuk nga grabe na kayo ang kahimtang sa pagkaubos sa moral sa maong lugar sa Huda. Nagampo si Habakuk ngadto sa Dios kun unsay mahimo. Nagampo siya kun unsay mahimo. Nya sa iyang una-una, ang Dios magbutang og lain nga maayong hari. Binagi nila pagampo. Sa iyang una-una nagbutang og laing hari nga maayo gyapon nga hari nga mudala sa katawhan sa saktong dalan. Pero sa iyang pagampo, luyo sa iyang kasayuran, lahi ang tubag sa Dios. Lahi ang gitubag sa Dios. Ug wala siya magdahom niini. Siya nagpuyo sa panahon nga diin ana ang kalisod, ana ang kalibog. Mao ni nga nagampo siya sa Dios nga unsay maayo nga buhaton. Busa maigsoon kining maong basahon anaa ang pangutana nga atong giatubang karon. Problema nga dili gayud masulbad sa tao nga atong mahimo mao ang paghangad sa langit, pagsalig sa Dios ug pagtuaw. Ngano nga wala ka may gihimo bahin niini. Kung naa ka sa kalisod, ang imo dayong basulon ang Dios. Kung doon ka sa kahimtang nga dili na nimo madala ang imo mga suliran, imong problema, Lord, asa na ka? No? Matod pa sa Habakuk 1:1 atong basahon, mao kini ang mensahe nga gipadayag sa Ginoo kang Habakuk nga propeta. So dinhi si Habakuk ang usa sa tulo ka propeta sa Old Testament nga nagpaila. Sa iyang basahon, sa pagsugod nimo og basa, nagpaila siya sa iyang pagkapropeta sa sinugdanan sa iyang basahon. Ug mao ni sila ug ang duha niini mao si Higay ug si Karaya. Iyang gipaila ang basahon nga nagsunod niini ang orakulo nga iyang nakita. Adunay mga Hebrewanon nga pulong nga naghubad sa orakol o propesiya, apan kining maong pulong nagpaabot og mensahe sa nga kabugaton. Oracle or mensahe. Kining mensahe ni Habakuk
Gipasabot kini nagpaabot kini og mensahe sa kabug-aton. Dili mensahe nga maanindot, kun dili mensahe sa kabug-aton, mensahe sa pagpahimangno nga ang tao maminaw, mensahe sa pagbadlong o propesiya sa paghukom. Sulahi ni siya sa katawhan mao paghukom sa katawhan ug mao kini ang kabug-aton sa mga propeta nga magdala niini. Bugat sa ilahang kaugalingon. Kung ikaw assignan ka, musulti ka dito, nakay sultihan sa laing nga tao nga dili maayo nga balita, dili baya lalim. Kung ikaw ang mahitungdan ini, mao ni ang kabug-aton nga giatubang karon ni Habakuk nga ang pagdala og dili maayong balita ngadto sa katawhan. Busa si Habakuk nagpresentar og sugod sa iyang mensahe nga usa gayud kini ka propesiya nga gikan gayud sa Dios. Iyang gipaila gyud nga kini mao mensahe gikan gayud kini sa Dios, propesiya kini nga gikan sa Dios. Ug mao kini ang oracle nga dadawat ni propeta Habakuk gikan sa Dios. Iya gyud gi-emphasize kini nga kini mensahe nga akong i-deklarar kaninyo gikan sa Dios. Direkta gyud nga gikan sa Dios. Kay mao lang kini ang basahon nga nahimutang din nga ang tao mismo nagig-istorya gyud sa Dios. Sa lain nga mga basahon ang mga mensahe sa Dios mao'y gibasa sa tao nga gihatag ngadto sa ubang katawhan. Pero kani siya mensahe nga gikan gayud sa Dios. Siya mismo ang nagig-istorya sa Dios. Mao ni ang una ang konteksto, ang ikaduha ang reklamo ni Habakuk. Ato makita dinhi nga nireklamo sa dinhi siya. Nagreklamo siya sa Dios sa iyang kahimtang. Ug ato ning makita nga adunay tulo ka issue dinhi siyang pagreklamo. Ang una, ang iyang issue nga una, ang Dios wala magtagad. Mao ni ang iyang reklamo. Habakuk 1, kapitulo 1, bersikulo 2 nagingon. O Ginoo, hangtod kanusa ba ako magpakitabang ug ikaw dili mamati o magtuaw kanimo? Pagpanglupig ug ikaw dili muluwas. Negative ang tanan gisulti niya. Kanusa, hangtod kanusa ba ako magpakitabang ug ikaw dili mamati? Dili biya lalim. Nakahibaw ka nga naa diha imong pangayog pakitabang apan daw sa walay Dios. Daw sa wala mamati ang Dios. Mao nang makatuaw siya pagpanlupig. Gilupigan na kami dinhi. Apan ikaw dili gayud mo luwas. Sukwahi gayud sa pagtuo ug huna-huna nila. Dayag nga si Habakuk dugay nagampo sa Dios. Dugay na ni siyang nagampo atong makita dinhi. Pero walay tubag nga miabot. Kung kita ang naa siyang lugar, dugay na tang nagampo ko sa kabutang o unsa ka importante nga butang atong pangayoon sa Dios. Nya dugay na ginatong gihampo wa gyud dihatag unsa may mosulod sa inyong una-una. Ug huyan kasi mong pagtuo moingon day ka nga wa man siguro Ginoo. Di ba? Ngano man nga ang uban gitubag ako magitubag basig gisalikway nako sa Dios. Daghang kay negative nga moabot sa atong una-una. Sama usab ni Habakuk, no? Dayag kadugay na ni siyang nagampo apan wala gayoy tubag nga miabot. Naguna-una siya nga naminaw baka ang Dios kanako. Labi na nga sa mga panghitabo sa kalibutan karon, susama sa ato karon daghang kay katalagman. Nya ato day mangayo day tagtabang sa Dios, mangayo tagpagampo sa Dios. Tungod kay ang unsa nahitabo sa una, susama usab nahitabo karon naay gubat, patay, korupsyon, mga sexual nga kahiwian, no? Pagpangawat, pagpanulis ug uban pang krimen. Ug unsay nahimo sa una, ang nahitabo sa una, naausab na nahitabo nato karon. Mao na nga kita usab magampo sa Dios kun dili ta tubagon sa Dios ato day mahayon sa Dios. Mo kumpara dayon ta nganong gitubag man to nimo Lord, ako wa ibutang day nato ang Dios sa pagsuway. Ato ding basulon ang Ginoo. Kining mga butanga susama ra sa mga panghitabo sa panahon ni Habakuk. Sa dihang iyang gisusi ang kadautan anaa sa mga panghitabo sa panahon ni Habakuk. Iyang nakita nga ang kadautan anaa na sa kamot sa mga katawhan. Grabe na ang nahitabo nining panahon na. Ug siya nakatuaw sa Dios sa pag-ingon, ngano nga imo man ni nga gipasagdan nga magpadayon. Nangutanan usab sa Dios sa pagkakita niya, pagsusi niya nga grabe na ang kadautan. Daghan na kayong mga dili maayong mga panghitabo sa ilang kinabuhi sa mga lugar. Mao nang iya dang giingnan ng Dios. Ngano nga imo man ni nga gipasagdan nga magpadayon. Ni question si Habakuk sa Dios. Mao na nga sa madugay ug sa madali ang tanan may bulong kun may pagtagad ba ang Dios.
Atong makita dinhi, no? Salmo 10. Salmo kapitulo 10 bersikulo 1 nag-ingon, ngano nga nagtindog man ikaw sa layo? O Ginoo, nganong gitago nimo ang imong kaugalingon sa panahon sa kalisdanan? So nahitabo usab ang sa salmista nga nakasinati usab siya nga ang susamang nahitabo sa kang Habakuk ug sa ato ang panahon karon, nahitabo usab niya nga nakatuaw siya nganong nagtago maka Lord, nganong wa man ka magpakita ang imong dagway? Unsa may hinungdan? Usay mo hangad dito sa langit. Nganong wala kay gihimo? Namati ang Dios sa imong pag-ampo. Nakaampo ka na bago sa kabutang? Ang gipasabot ini nag-ampo gayod og unya ang tubag wala mo abot. Daghan ta nga giampo nga wala gyud tubag sa Dios. Gipangutana nimo kung gidungog ka ba sa Dios, mao day nimo abot santop sa imong huna, gidungog ba ka ko sa Dios? Kung dili dayon tubagon sa Dios ang atong pag-ampo, usay magunahuna kita nga ang Dios wala nay pagtagad kanato. Gusto mo ko tag instant coffee, instant noodles, gusto tag inig panghayo na to sa Dios na dayon, no? Pero dili na mao ang pamaagi sa atong Ginoo. Dili do na siya panahon, na siya perfect time nga ihatag niya nato ang ato ang gipangandoy. Kay siguro kanang panahon na nga imo gipangayo, dili makadaot na nimo. Moabot ang panahon nga angay ka nang makadawat niya na diha pa niya tubagon. Mao na nga usahay magdali ta, pandol kita, mo kita, kadautan, kalaglagan ang ato ang dangatan. Atong basahon pagbalik ang Habakuk 1:2 ningon dinhi. O Ginoo, hangtod kano sa ba ang ako magpakitabang ug ikaw dili mamati? O magtuaw kanimo pagpanglupig ug ikaw dili gayud muluwas. Mao ni ang issue nga ikaduha. Ang unang issue ang Dios wala magtagad. So ang issue nga ikaduha ni gagi tan-aw nato sa pagtulunan, ang Dios dili molihok. Mao ni atong gitan-aw, ang Dios wala na magtagad. Nya ang ikaduha nga issue, ang Dios dili gid molihok. Wala na siya mukihol, dili siya mamati sa ato ang mga pag-ampo. Ang pulo nga gihubad nga kapintasan dinhi nagdala usab og mga idea sa kabangis o inhostisya, no? Gingon dinhi, pagpanglupig ug nagpakitabang sila apan wala kamuluwas. Mga bayulinti, mga panghitabo. Usa nga pinakalisod nga butang nga atubangon sa kinabuhi mao ang adunay tawo nga nagdaot kanimo sa tinuyo ug dili makatarunganon. Ang usa ka bangis nga inhustisya mas lisod dumalaon kaysa aksidente o kadaot o kasakit nga mahitabo sa tawo. Kining kabangis sa inhustisya ug mahisgot ang inhustisya dunay involved lain tawo ana. O dunay na nahitabo nga dili nimo sala apan ikaw ang gipasanginlan. Mao na ang inhustisya. Mas lisod na dadon kaysa mga kasakit, aksidente nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay kana nagtamay sa imong pagkatao, nagtamay sa imong dignidad kung unsa ka. Tungod kay ikaw gipasanginlan, gipakaubos ka sa maong tao, mao na gipasanginlan ka sa sala wala nimo mahimo. So ato makita dinhi usa ka butang nga gihisgutan ni Habakuk dinhi sulod ni internal. Wala ni siya maghisgot sa problema sa gawas. Dili kini problema sa mga tao nga gawas sa balay sa Dios o sa pamilya sa Dios. Kadto sila nga anaa sa sulod sa banay sa Dios ang iyang gihulagway. Wala siya maghulagway niini nga adto sa gawas, kundi ang iyang gisabot ini ang membro sa iglesia ang naa sa balay sa Dios, no? Wala siya magdala og mga katawhan. Dinhi mao ang katawhan sa Dios. Ang iyang gihulagway dinhi mao nga ang katawhan sa Dios nga layo na kaayo kaniya. Anaa ta sa iglesia nangalagad ta sa Dios apan ang atong kasing-kasing layo na kaayo sa Dios. Mao ni nagdala kanato di sa issue nga number 3. Dinhi gitugutan sa Dios. Sa issue number 3 nga issue, gitugutan sa Dios ang sayop. Gitugutan sa Dios ang sayop. Sa ato pamutugot giday ang Dios og sayop, no? Alang sa usa ka maayo nga katuyuan mao nga gitugutan sa Dios. Sa Habakuk 1:3 nagingon, ngano nga gipakita nimo kanako ang kasalanan ug ikaw nagtan-aw sa kasamok. Ang pagkalaglag ug ang pagpanglupig ania sa akong atubangan, ang kagubot ug ang panagbingkil mitungha. Mao na nakaingon si Habakuk dinhi
sa ikatulo niya nga isyu nga gitugutan sa Dios ang sayop, gitugutan sa Dios ang mga daotang mga panghitabo nga nakatuaw siya nakaingon ngano nga gipakita nimo kadako ang kasalanan ug ikaw nagtan-aw sa kasamok. Iyang gipasabot nga gitan-aw ra sa Dios ang mga panghitabo. Ang pagkalaglag ug pagpanglupig aniya sa akong atubangan. Naanagyod ang nahitabo siyang atubangan at pagtuaw niya sa Dios wala gyud motubag kaniya ang Dios. Ang kagubot ug panagbingkil mitungha hinuon sa iyang atubangan. So si Habakuk naggamit og daghang pulong o paghulagway samtang ay iyang nakita. Iyang nakita dinhi nga grabe na gyud ang pagkadautan, puro sayop ang nahitabo, kalaglagan o kapintasan, aduna pag yung mga pag-away, panagbingkil, unya dili gayud kini maayo nga hulagway alang sa usa ka magtotoo sa Dios. Nini nga bersikulo ang propeta dayag nga nahibulong ngano nga siya kinahanglan nga magpadayon sa pagtan-aw sa sayop. Ngano nga ang Dios nagpadayon sa pagtan-aw sa sayop. Nagpuyo siya sa usa ka mapintas ka katilingban. Nganong dili mangilabot ang Dios. Murag dili na makontrol ang mga butang matud pa sa bersikulo 4 sa Habakuk 1. Ngano nakapangutana siya, nganong dili na makontrol sa Dios ang mga butang? Nganong dili na mangilabot ang Dios sa mga panghitabo? Ngano nga dili maundang sa Dios ang mga butang nga dili maayo? Matud pa sa 4 bersikulo 4 sa 1 Habakuk. Busa ang balaod walay gahom. Wala nay gahom ang balaod ug ang hustisya wala gayon mapadayon. Kay ang dautan naglibot sa matarong busa ang hustisya nagpadayon nga gituis. So walay hustisya. Tungod ini kay gipalibutan man sila sa mga dautan. Walay hustisya nga mahimo. Lagmit nagtumong kini sa balaod ni Moses. Ang pulong sa Dios nahimong walay kalabutan o karon gamay ra ang epekto sa kultura, wala na gyud siya. O kinahanglan nga moingon kini dili lamang tinuod ni atong adlaw apan kini tinuod kanato hangtod karon. Ang balaod wala nay bili, ang hustisya gibasura, wala nay maayo nga panghitabo sa ato ang kalibutan. Ug nahitabo ni sa una mga igsuon, may posibilidad usab nga mahitabo kini kanato. Ang idea nini dinhi mao nga ang pulong sa Dios gituis alang sa kaayuhan gamit ang mga matarong. Gituis nila ang pulong sa Dios alang sa ilang kaayuhan. Unya gigamit nila ang mga matarong para mahimo nila nga hinagiban o mahimo nila nga instrumento nga sila makakuha og unsay mga maayong butang nga ilang makuha. Ug mao nga si Habakuk nagingon, Ginoo, wala ka magtagad, wala ka maglihok ug dili ka patas. Nakaingon na gyud si Habakuk ana. Wala ka maglihok, Lord. Dili ka patas. Dili ka angay musulti ana sa Dios. Apan si Habakuk ningon siya, propeta hinumdumi, si Habakuk usa ka propeta. Pero nakasulti siya na anak sa Dios. So atong makita kung grabe na gyud kayo ang pag-antos niya sa maong dapit sa ilahang lugar. Grabe na kayo ang pagdaog-daog o grabe na kayo ang mga katalagman nga niabot. Wala ka magtagad o Dios ug dili ka patas. Ug siya nakaingon, kung ako pa ang naa sa imong lugar, lahi ang akong gibuhat karon. Makaana ba ta? Usay makaingon ta sa atong kaugalingon, ako kada sa imong lugar, Lord. Kay sulbad ng problema diha. Di ba? Usay makaingon ta tungod sa kalisod nga atong giatubang. Wala ta magtan-aw nga bisan pag unsa ka lisod dakdak tas katalagman apan atong timan-an nga ang Dios gayud ang nagkontrol ug duna say katuyuan sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. So pila man kaninyo nagunahon og sama nini nga inyong pulihan ang Dios kulang diha Lord murag wa kay nahimo. No? Dinhi nagbakho, no? Naglament si Habakuk sa usa ka singgit sa pagtuo. Diin na ningkamot siya nga masabtan ang kinaiya ug buhat sa Dios. Ang iyahang pagbakho, ang iyang kaguol, ang iyang kasakit, ang iyang pagsyagit kadto sa Dios nagpakita kini sa iyang pagtuo. Diin na ningkamot siya nga masabtan ang kinaiya ug buhat sa Dios. Wala siya magbiay-biay sa Dios. Iya kining gihimo tungod kay gusto siyang mahibalo nganong inguna niya ang nahitabo. Apan wala siya magbiay-biay sa Dios. Naningkamot siya nga may baw-an ang mga paagi sa Dios.
Dili matingala ang Dios bisan kita mangutana ta. Di na so wala pa nato nalitukan hibaw na siya. No? Wala matingala ang Dios sa atong pangutana apan kini mahimong bahin sa atong panaw sa pagtuo. Dili ta makasala mga igsoon kung mangutana sa Dios sa atong kahimtang. Apan siguro nga ini pangutanan nyo nga kamo sa inyong pangutana matinud-anon kamo sa Dios sa inyong kahimtang. Ug ang inyong katuyuan mao lang magpagpangutana sa Dios kung unsa na ang atong kahimtang karon. Kay tao naman tao man hibaw. Dili na pagpanamastamas, dili na pagbiay-biay. Kun dili mao na ang bahin sa ato ang paglatas sa atong pagtuo diha sa Dios nga mangutana ta, Lord, pareha ba sa anak muduol sa amahan, daddy o papa, tatay o ina og tatay, dilay lahos, no? Muduol, mangayo, unsa man ni nahitabo nako, mangutana magyud ka. Ingon ni ana, mao ni si Habakuk nangutana sa Dios, unsa na ning hitabua kay iyang gitan-aw, iyang gusto mahibaw-an kun unsa gayud ang mahitabo o ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Ngono mo kung mangutana siya, Ginoo, luwason mo ba ako? Matod pa sa salmista, Ginoo, luwason mo ba ako? Kung atong tanaw sa basahon ni Job, makapangutana usab adunay nagtuaw nga mga Dios no ni, nagasinggit. Mga Dios no nagasinggit, maluoy ka o Dios. Abi nako gibuhat na nako ang tanan nga imong gisulti ug karon unsa nay nahitabo din hinoon. So dili maayo ang resulta. Apan nakatuaw sila niini tungod kay anaa na sila sa tumang kasakit, anaa na sila sa tumang pagantos, ilang gipangutana kung unsa ang naa silang kasing-kasing, tinud-anay gayud ang pagpangutana nila nga unsa na ang hitabo, unsa nay nahitabo kanamo. Ug nahinumdum mo sa bagong tugon si Ginoong Hesus sa dihang didto siya sa krus. Sa dihang gipili niya nga siya ang ibaylo sa mga katawhan nga makasasala. Hingpit nga masinugtanon sa iyang amahan, wala gayud siya musupak sa tanan nga paagi. Samtang nahimo siya nga sala. Ang atong sala dito na niya siya nahimong sala. Unsay gihimo sa Dios? Gibubo sa Dios ang tanan nga kapungot ngadto kang Hesus. Ang tanan kapungot sa amahan ngadto sa katawan iyang gibubo ngadto ni Hesus. Ug ang Dios nga amahan mitalikod ug si Hesus nakatuaw, Dios ko. Ngano? Nganong gibiyaan mo ako? Kung atong makita, usap kini kasumbanan nga mahimo gyud tang mangutana sa atong Dios. Mangutana ta sa Ginoo kung unsa nay nahitabo, nganong naingon ko niini. Ang importante sa imong panaw sa pagtuo mao ang pagpangutana nga gikan gayud sa imong kasing-kasing matinuoron at ubangan diha sa Dios. Dining higayon na wala makasabot si Habakuk sa nahitabo apan bisan pa siya naglibog sa paagi sa Dios kalibutan. Gibuhat niya ang eksakto ug ang husto nga mao ang pag-adto sa Dios ug gidala niya ang iyang kahigawad ug kalibog ug ang mga pangutana nga unta ingon usab niini ang atong buhaton. Kung doon natin pangutana sa Dios, dili nato ipangutana sa lain tao kundi atong dadon mismo ngadto atubangan sa Dios. Kay siya lamang ang nasayod sa mga tubag. Ug atong tan-awon dinhi sa 1 Pedro 5 sa ICT nag-ingon, unsay gisulti ni Pedro? Busa, pagpaubos kamo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios, aron kamo iyang ituboy unya sa gitakda nga panahon. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya nagatiman man kaninyo. Dili kinahanglan nga magsigit ang reklamo sa ato ang kalisod sa atong kahimtang. Bisan pag dunay gadaog-daog nato, naingon ang Dios nga ako ang mubalos, ako ang mubayad. Vengeance is mine and I will repay. Daghan ang pasalig sa Dios mga igsuon sa panahon sa kalisod, ang atong giatubang karon sumala daghan ang katalagman. Ang mga lugar nga di lunopan sa China, grabe nga lunop. Nya dito ka sa Hawaii, sunugon nagkalit. Pasalamat ta sa Ginoo, bulahan ta dinhi nga maong lugar. Kay wala ta kang makasinati niya ng mga krisis katalagman, mga tornado, mga uban pa nga mukalit ag siga ang ato ang palibot. Ug nakakita mo kadako nga damage. Mao na mga tao makatuaw gayud kuda apabay Ginoo. Apan adunay sa tanang mga panghitabo maayo man o dili adunay katuyuan ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mao ning nahitabo ni Habakuk
nga nangutana siya sa Dios tungod gikan sa iyang kasing-kasing nga, Lord, naglibog nako, wala ko kibaw unsay nahitabo. Unsa may imong katuyo sa among kinabuhi, sa akong kinabuhi. Ngano man nga imo mang gipatigbabaw ang kadautan sa kamaayo. Ngano man nga gidaog-daog mo ang mga maayo diri sa mga dautan. Ngano man nga ikaw naghimog maayong butang ngadto sa mga dautan, ang karing mga maayo imong gipasagdan. Asa man ka, Lord? Ngano? Mao na yato ipangutana sa Dios. Nakalimot ang Dios. Labing gamhanan, nahibalo sa tanan, nagbugna sa tanan, nasayod sa unahan sa atong kaugmaon, ug aduna gayud siya katuyuan sa tanang mga paghitabo sa ato ang kinabuhi. Unsay gingon dinhi ang gingon dinhi sa ikatulo nato nga punto, gingon dinhi wala damha nga komentaryo sa Dios. Adunay komentaryo ang gihimo sa Dios dinhi. Bisan pa man dad-o na itong atong kabugaton, mga pangutana, mga panagbangi ngadto sa pagpakita sa atong limitasyon isip ti mailhan sa atong pagpaubos. Atong dad-on sa Dios, dili nato dad-on sa mga tao. Mao ni tan-aw nato ang wala damha nga komentaryo sa Dios. So samtang nagpresentar si Habakuk sa iyang reklamo sa Dios, iyang gihatag, iyang adya. Ang Dios naghatag kaniya og tubag nga wala niya damha. Unsa may giingon dinhi? Habakuk 1:5 nagingon, Tanaw kamo taliwala sa mga nasud ug sudungan ninyo, katingala ug kakugang kay ako nagbuhat ug bulhaton sa inyong mga adlaw. Timani inyong mga adlaw nga dili ninyo tuhuan kun di kini isugilon. Ang gihimo sa Dios kay nagsigpangayo ang mga tao, magbuhat ako usa ka butang nga akong buhaton sa inyong adlaw. Wala mingon sa unahan, wala mingon niagi na sa inyong adlaw sa ato pa ug sa ato panahon karon. Maghimo ko og buhat nga makapahingang ha kaninyo, no? Ang maong pulong mahimong musantob sa unahuna ni Habakuk nga kini nagpasabot og usa ka dakong espiritual nga pagpahigmata sa Huda. Usa ka revival nga magwagtang sa idolatria sa nasod ug magdala kinig pagbalik sa mga katawhan ngadto sa Dios. Sa pag-ingon sa Dios, tan-aw kamo taliwala sa nasod ug sulugan ninyo, katingala ug kakugang kay ako magbuhat. Ningon Ginoo, ako nagbuhat ug bulhaton sa inyong mga adlaw nga dili niyo tuhuan kun kini isugilon. Ang ipasabot nini sa pagkadungog ni Habakuk, ang iyang pagtuog misantob sa iyang unahuna nga ang Dios magbutang og laing hari nga maayo. Magbutang siya og laing hari nga maayo nga maoy muluwas sa mga katawhan, nga maoy maghatag og kayuhan sa mga katawhan ug mosulbad sa suliran sa ilang kahimtang. Apan subo palandungon sukwahi ang ilang nasabtan. Bisan pa man kining maong bersikulo gamiton ni sa mga magwawali alang sa pagampo sa usa ka revival, apan sukwahi kini maong bersikulo nga gipahayag dinhi sa Habakuk 5 ug 6. Ningon dinhi padayon ta sa bersikulo 6, kay akong bangunon ang mga Kaldianhon. Kaning Kaldianhon mga igsuon mo ni nga mao ni ang ngalan sa mga Babilonya, taga Babilon, mao ni ang Kaldianhon aron. Ang pait ug madalion nga nasod nga naglatas sa lapad nga kalibutan aron sa pagpangilog ug puloy-anan nga dili ila. Unsa gitubaw sa Dios? Akong bangunon ang Kaldianhon, ang pait ug madalion nga nasod nga maglatas sa lapad nga kalibutan aron sa pagpangilog sa puloy-anan nga dili ila. Walay gisulti ang Dios nga makapakurat kang Habakuk. Sa pagsulti sa Dios niini nasayo na siya kung unsang klase sa tao ang mga Babilonon, taga Babilon o kaning mga Kaldianhon. Nahibaw si Habakuk tungod kay nasayod siya bahin sa mga taga Babilon. Ang tanan mga tao nakaila sa mga taga Babilonya. Ngano man tungod kay kini mga tawhana sila ang labing gidumtan ug labing gikadlukan nga nasud sa yuta. Ubos sa pagpangulo ni Haring Nabucodonosor. Gituli sa ilang kasundaluhan ang mga nasod sa ilang palibot. Walay makabarog batok kanila ug walay makapildi kanila. Sila nga mapintas, mabangis, malupigon. Kung gusto nila ang usa ka lungsod, probinsya o nasod, ila kining kuhaon. Gipahulagway sa Dios kung unsa sila nga klase sa tao. Mapintas, mapugsanon, bangis, gikahadlukan ug ang ilang kaugalingon nga balaod
mga taong makakasasala ug ang ilang kusog mao ang ilang Dios. Ngano man nga ang gitubag sa Dios ni Habakuk nga kani man hinuon ang mga Chaldean ubat sa taga Babylonia nga mao may hinuon iyang ipadala dito na mga lugar. Sa 11 naging niya unya sila muhuros sama sa hangin umupadayon mga taong sad-an nga ang kaugalingong kusog mao ang ilahang Dios. So mao ni mga tao nga dili builag Dios. Mao ni mga salbahe o mga dautan nga mga tao nga grabe sila kakapintas. O ang pangutana din nga nakita ni Habakuk ngano man nga sila may inyong ipada nga nangita man og kahusayan, nangita man sulbad sa suliran dinhi. Unya imo naman hinung ipadala ning mga bedungon, imo naman hinuon ipadala ning mga taong dautan, imo naman hinuon ning padala ang mga tawo nga way kaluoy nga mupatay sa ilang isig ka tawo. Dinhi ato makita nga sa dihang ang Dios mihukom sa paghukom sa Huda. Naghukom ang Dios. Dinhi niabot ang panahon nga mihukom ang Dios sa paghukom sa Huda. Iyang gipili mao ni makapahinganghan ni Habakuk ug ingon man kanato. Iyang gipili ang 10 dautan nga nasud aron pagbuhat sa buluhaton alang kaniya. So unta ang siya mubuhat, nagkuha siya og mga tawo nga grabe ka dautan nga pinakadautan sa tibuok kalibutan, sa tibuok kayutaan nga gipadala ngadto sa Huda aron sila kastiguhon. Wala sila mangayo nini. Dinhi nasayod si Habakuk nga kinahanglan silutan ang taong dautan. Apan ang usa ka butang nga dili niya masabtan. Ngano sa kalibutan silutan sa Dios ang pagkadautan sa iyang katawhan pinaagi sa paggamit sa nasod nga mas labaw pang dautan. Mao ni wala masabti ni Habakuk. Dinhi atong makita nga niangkon siya nga grabe na ang sala sa katawhan dito sa Huda. Kay sa ato nang nabasa sa unahan nga pagkamatay ni Haring Hosea, nibalik silahang mga daotang mga buhat. Ug dili gitanaw sa Dios nga grabe na sila kadautan. Nangaliyo po si Habakuk nga nganong imo ning gipasagdan. Siya ang nagsangat sa problema ngadto sa Dios sa iyang sa katawhan. Ngano man nga gitan-aw man lang nimo ang kadautan sa mga tawo. Unsay gihimo sa Ginoo? Sige akong padadaan ta mog taga Babylonia. Padadaan ta mog taga Chaldean, mga tawo nga mga grabe sa kadautan. Mao dinhi wala masabti ni Habakuk nga kinahanglan gyud nahibalo siya silutan ang mga taong dautan apan dili niya masabtan nganong sa kalibutan silutan sa Dios ang pagkadautan sa iyang mga katawhan pinaagi sa mga tawo nga dili iyaha nga nahibaw-an sa Dios kun unsa kadautan kini mga tawhana. Bisan sa ato ang mabaw nga pagpanguna-una o bisan pa paladmo na to atong una-una dili nato masabtan nga kun ang Cebu dunay dautan nga mga grabe na ang kadautan sa mga tao ang buhaton sa Ginoo magkuha siya Al-Qaeda ipadala dinhi aron mo imusilot kanato. Mao man ang gigon. Magpadala siya panghukom sa Huda nga gipili 10 dautan nga nasod aron pagbuhat sa buluhaton alang kaniya. Dili siya mismo ang muhimo sa pagkastigo sa iyang mga katawan, kundi nagpadala siya og mga tao, padala siya og mga ISIS diri. Iyang ipadala kay haron mo imuhukom sa Cebu kay grabe na ang Cebu kadautan. Kana ato nang hulagway di na tinuod mahitabo, ipalayo lang na sa Ginoo taon. No? Pero kay balo ba mo? Adunay kamatuoran, adunay pagkatinuod kining mga panghitabo. Kay ang hinungdan ining tanan mao man ang pagkadautan sa mga tao ug moabot ang panahon nga ang tibuok ning hinakbayan, ang tibuok natong lugar isalikway na nila ang Dios ug ilang buhaton ang gusto nilang mahitabo silang kinabuhi ug dili na sila mutuo na wala na ilang pagtuo ug grabe na mukatap ang kadautan. Mahitabo usab nahitabo dito sa panahon ni Habakuk nga ang Dios magpadala dinhi ug mga katawhan usab nga maoy mo kastigo kanato. Mao ni ang sugilanon sa Habakuk. Mahitungod kini sa kastigo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan nga di na gigamit niya ang pinakadautan nga tawo sa kalibutan nga walay kaluoy. Bitayon ang mga katawhan, guruyon ang mga tawo sa karsada ug patyon kutob sa ilang makita. Gunobon ang ilang banimalay, gubon ang ilang nasod, ang ilang syudad ug kuhaan sila sa tanan nilang mga bandi ug pamatyon ang mga tawo. Ingon ni kadautan ang mga Chaldeanhon. Alang ni Habakuk mo higsuon, dili makatarunganon sa iyang pagtanaw. Dili makatarunganon alang kaniya ang pagsilot sa kadautan sa Huda
Pinaagi sa mga tao nga naibawaan sa Dios kun unsa kagalautan. Mao ni nakaingon siya nga dili na ni makatarunganon. Pero unsa iyang gipangayo? Nganong gipasagdan maninimo sila nga nagpadayon silang pagkadautan. Pero dinhi nakatuaw siya ngano man. Dagan kay ngano. Sama nato dagan ta pangutana sa Dios. Nakalimot kita nga ang Dios ang nasayod sa tanan, gamhanan ang Dios nagbuhat nato ug sa iyang buhaton bisan pagbati sa atong pananaw, bisan pagdili maayo sa atong kinabuhi, apan nasayod kita nga adunay tumo ug tuyo, adunay siya katuyuan alang sa inyong kaayuhan. Wala maghimo og Dios malisod, mapait man ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ang Dios nagtan-aw tungod kay siya ang author and perfecter sa atong faith. Nakahibalo siya sa iyang gibuhat. Nya usahay mo ingo pata ako lang diha Lord, di na may maoy mong gibuhat. Kita na hinoy magpagka-Dios. Ang Dios naglantaw sa unahan, nakita niya tanan gikas pagsugod hantod sa pagtapos. Mao nang mas mahibalo siya kun unsay angay ug kaayuhan sa iyang mga katawhan. Bisan pag moagi kita og makalisdanan, apan nakita gyud nato nga moabot gyud ang kaugmaon, moabot gyud ang kadlawon sa atong kinabuhi nga makita nato ang banag-banag sa kaugmaon diin ihatag sa Dios ang kaluwasan ug kagawasan sa iyang mga katawhan nga magpabilin, magmalahutayon diha kaniya. Muna mga igsuon, kung atong basihan kini, daghan pag mga buhaton ang Dios sa mga tanan niya ni Habakuk, apan kutob ra man ni bersikulo 11. Tulo pa man ni ka chapter atong buhaton atong istoryahon. Balik mo sunod Domingo kay sumpayan nato ning atong istorya, no? Daghan mong makatunan ini kining Habakuk, no? Bisag makapakurat ni nato ang nahitabo, no? Dili matuis nga mao gayud kini ang mensahe sa Dios kang Habakuk o mensahe diri kanato. Ug dili gid siya makatuo nini. Labaw patang di makatuo. Ang panghitabo sa una posibleng mahitabo karon. Karon ang agig pagtapos adunay pangutana. Unsa kahakon ang Dios nagtugot nining alang sa usa ka tuyuan dinhi sa atong kinabuhi. Unsa kaha kun kining mga butang nga mahitabo dinhi kanato. Pangutana, maghulat ba kita nga moabot kini? Wala ba kita'y buhaton nga pagpangandam? Hinumdumi mga igsoon, usa kini kapag pukaw sa mga katawhan sa Dios sa pagsusi kung unsa na ang ilang kahimtang atubangan ngadto sa makagagahom nga Dios. Usa kani kapag mahimangno, usa kani pagpahinumdum kanato nga kita atong tan-aw natong kagalingon unsa na may atong estado diha sa Dios. Basin kita nagbuhat ng mga butang nga alang sa Dios, apan ang buhat nga gikan sa Dios, apan wala na talaghimo mga butang nga para sa Dios. Naghimo na lang taning mga butang nga tungod kay kita na obligar. Wala kita muhimo nini nga do natin commitment sa Dios nga gikan gyud sa nag-awas-awas nato nga gugma sa Dios ato kining gihimo alang kaniya, dili alang sa ato ang kaugalingon. Mao ni nga giingon dinhi usa kini kapag pukaw sa mga katawhan sa Dios sa pagsusi kung unsa na ang ilang kahimtang atubangan sa Dios. Kita kinahanglan kitang magpakabana. Daghan pang mga tubag sa Dios ang ihatag kanato nga dili gyud nato kauyunan. Sukwahi sa atong gituhuan. Nagampo ta sa Dios, doon na nagipatik dito nga tubag sa atong pagampo. Doon na natay gidala nga tubag, una ta nagampo. Ingon man ta ni ana. Apan dinhi atong susihon kun unsa ang kahimtang sa ato ang espirituhanon ng kinabuhi diha sa Dios. Ug atong tan-awon kung angayan ba kitang mureklamo kung moabot ang katalagman dinhi sa ato ang lugar. Matod pa sa usa ka preacher ninyo siya. Unsa man magampo ta o magpaabot ta nga moabot ang dilubyo. Kay ba mo ko sa dilubyo? Katalagman. Unsa gina ni mga katawhan unsa man magampo ta o magpaabot ta nga moabot ang katalagman dinhi sa ato. Importante ang ato ang pagampo ngadto sa atong Dios. Mao na nga magampo ta. Tubiyo nga itong mga mata.
Dios gamahan, salamat o Dios sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Lord, nagampo kami Ginoo. Nga bisan pa man Lord sa imong pagsugod sa pagtuon sa basahon ni Habakuk Lord. Daghan pa kag mga pagtulunan nga imong ihatag kanamo sa sunod pa namo nga panagtigom. Tuguti amahan nga kami sa bisan pa sa unsang mga paghitabo nga kami makalahutay, nga kami maghinalig kanimo, nga kami Ginoo Lord God nagtan-aw kanimo nga ikaw ang Dios nga makiangayon, ikaw ang Dios nga mahigugmaon ug ikaw ang Dios nga dili gayud mo biya kanamo, nagpabilin ka matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon. Busa man salamat Ginoo. Tudloy kami Ginoo Dios sa dalan nga among pagasubayon ning kinabuhia. Igo lamang kami mo tuaw Ginoo kun ngano. Apan kutob ra kami diha o Dios. Ang katubagan ni anang maong pangutana anaa kanimo. Tungod kay ikaw man ang tag-iya sa among kinabuhi, ikaw man nagdadala kanamo dinhi ning kalibutan. Ug ikaw man ang nasayod sa tanan. Tuguti lamang o Dios man nga kami mo salig diha kanimo. Nga among tan-awon ang among kinabuhi nga gisapnay sa imong gamahanang kamot ug imo kaming gikako sa imong mahigugmaon nga makamot ug imo kaming gipiduol sa imong kasing-kasing aron among mabatyagan ang pinitik sa imong kasing-kasing nga alang sa iyang mga katawhan. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mensahe Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.